Okay ra ba ka boss sa ako mga sakob ba? Unsay kasulti nimo sa akong mga sakob nga mo na ilang buhaton matag hapon no? No, magsige sila palit ana ba? Unya ang ilang trabaho dito dugay kay pangahuman. Kaya ang ilang gipabor nga basta makasiyat lang ini kahapon, ambot og unsa man lagi kasan ninyo na bay? O inyo ra nang giutang basi maningil na sa ako pag abot panahon na. Dili among agalon ani mo nagpalit ani Asa man ron? tungod sa among trabaho nga successful gid kada adlaw. Matay ma. Nara mo agalon no? Ha? Kini. O gani ako siyang gipangutana nga okay ra ba? Okay ra ba di sa imo boss nga inana ilang nga buhaton kada matag adlaw, matag inaning orasa? Basta enjoy sa kinabuhi. O enjoy lang, di lang magmaoy no? Yan na lang Ha? dagat. Sa ganiya po, Oh? sir nga, Oh, nagkuha lang mo diya ko utom sa inyong kuan, mahurot. mo ba? Oo. Napasalig di ka ganina di. Nga bantura kay pag abot nimo nga te nga dali po ka kay basig gusto ka mo sa bayan eh ba? Unsa man? O okay Sabay ra? na siya kay siya may nagpalit ani. Manis Jomar akong akong igsoon no. Akong igsoon sa kuan ba kini ang pareha ra mo gumignaw nga ni. O magsaybyo, magatubang, magtalikod, pareha gyud mi ani. Jomar Ondoy. Sir, salamat sir ah.